the retiree, Sir Santi. Oh. Sulod ka, sir, ha? Ay, dire lang ko. Dire lang ko na i-park. Oh. Musta, sir? Okay lang. Ayos na, imo ni sakyan ng tanan? Hindi, Nagpa-rent ka? Oo. Eh, kumausad? Ay mo dining kuan. Murag cash, kuan sir, kanang tax. Tax. Mo ning lote ka na lang kani. Ama o di ay. Pwede na dire ay. Awam siguro mang labot diri sir. Ako sang balansi ko. Kumbanya. Oh. Parking. Abi na kog naka diri nagkapi-kapi ba? Sa labas. Anong gaon man imong kuan sir? Mga kamera. Kani ba? Ano yan? Sa CD. Di ba gaon siya? Pwede man na siya mo disable ng motion lang. Iyan ay timbangan. Be, papalita ta be. Oh, nasa kay talyer diri sir? Ha? Mo sa ning shop? Shop. Pag garahe. Garahe sila dito. Grahe. Yasa yung mga abukado nga kuan. Ah. Muni mong punuan? Oo. Yan. Hurot na. Meron pa. Sa? O do po eh. To, be. Ano ko na, dahil inaano ng mga ibon. Pag Tinitira. Wala. Uhulog. Daot. Sakto. May daghan. May bunga ron, no? Evergreen pa gid. Medyo namitas ako kahapon. Nya, wala na hinog ani. Mamitas pa ko or katoy mo baligya. Hindi siya mahinog kung hindi mas Matanggal. Hindi siya mahinog. Kaya kung mahinog siya, kung ito si kanang okay. Pero kung Ana lang. di mahinog ng mga avocado. Mudag ko pa man na, sir. Mudag ko pa sana. Kaya lang ano ko na dahil medyo inaano ng mga ibon. Sakto kayo. Pamda kay ko. Ano Ikaw mo saka? Hindi kaya pang ano. Pang aking ginawang pang ano? Kumao mo day ka? Kani mo sakto para ana. Gisi. Okay ra na. Ayun, may dugtong siya. Mo day mas taas kayo. Kumao sa gada. So may sugdan ako ani kani? Ikaw. Ay sa. Ini. Ini. Maliliit pa yan, mga yan eh. Asa mga dagko katong nas babaw? Nasa taas, babaw. Sabi? Ano na to be? Asa ba? Safety first. Kinuha ko na kahapon eh.